Mga igsuon ko diha ni Kristo. Naatingali mo'y namatikdan, naatingali mo'y nabantayan, nagsiga na tanan, ang upat ka kandila, pasiga na, pasabot, na kaupat na nga simana o Domingo, nya nana or duol na gyud ang Pasko sa pagkatao. Dayon, naasa tingali mo'y nabasahan o nakitaan sa mga posts sa social media nga ang fourth candle na ay ngan candle of love. Ambot sa inyong nabasahan pero sa ako laning huwaman candle of love ang fourth Sunday of Advent. Nya tungod kay candle of love man ang akong wali ron hisgot ta gugma. Ako lang klarohon daan, di ba ako master about love. Parihar sa tingali ta, nagkat-on pa. Pero ligas lang tingali mo gamay, ako apas lang ko. Mga igsuon, candle of love. Kung manghisgot ta, gugma. Akong tanawon, or atong tanawon ang klase sa paghigugma ni Jose ngadto kang Maria. Siguro ko, ambot kun kumbinsido ba mo, si San Jose nahigugma gyud ni Maria. O yun mo, anak? Yeah. Si San Jose, doon nagyoy paghigugma kang Maria. Gani, tawagod siya nga matarong. Dayon, ingon po diri, di siya buot nga pakaulawan niya si Maria. Kung ikaw mahigugma, di juga kaako nga imong pakauwawan, imong higugma. Uy, ang tao nga nahigugma, nagpuyo, anda mo puyo, ug matarong nga kinabuhi, ug di niya tugutan nga ipakaulawan ang maong tao nga iyang gihigugma. Kana lang nga detalye, klaro nga si San Jose nahigugma ni Maria. Apan sa akong pagpamalandong mga igsuon, muramag dili hingpit ang iyang gugma ngadto kang Maria. Dili pa inana kahingpit, dili pa inana ka mature, dili pa inana ka perfect iyang gugma kang Maria. Kay sumapas sa sunod nga mga linya, naglaraw siya nga makigbulag sa hilom. Wa siya ka, di niya klaro, wa niya madawat nga anong nagsabak naman eh. Ako lang ni siyang bulagan sa hilom. Kana nga detalye mga igsuon, makaingon ko, ang gugma ni San Jose ngadto ka Maria, yes pero dili pa perfect. Dili pa inana ka hinog, dili pa inana ka pure. Ug ning puntuha, si San Jose nagtubo pa, nagkat-on pa. Unsa di ay ning klase gyud sa gugma nga buot sa Dios ato makabot. Busa, nahitabo, tadadan, naay messenger. Nindot ang mensahe nga nadawat ni San Jose. Ug tungod ni anang maong mensahe nga iyang nadawat, dunay nahitabo nga pag-purify. Dunay nahitabo nga learning experience ni San Jose. Unsa di ay nang gugmaha. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Dili ba di ay ta pariha og level? O baka miagi pud ta ana nga level sama ni San Jose. Kita nga nakasuway uyab-uyab. Dili pa man gyud ana ka mature, ka hingpit ang gugma nato sa usag-usa, pero nakasulti na tag I love you babe. Nakasulti na ta, naa na tay gugma, pero dili pa ingon ana ka mature. Mao nang ang uban, wala ko'y apilo. Daghan kaayog mga uyab. Kay maybe dili pa yun ana ka mature. Pasabot mga igsuon, okay gyud nga muagi ta sa
kat-on pa. Kinahanglan pa ta mutubo sa paghigugma. Mauni rason sa mauni para nako. Maanindot nga lihok sa Dios sa iyang pagnaog sa kalibutan aron ta iyang tudluan nga padayon tang mutubo. Lahi naman ang istorya kung dili na ta buot mukat-on ug mutubo sa klase sa atong paghigugma. Our kind of love should grow. We should be open. Aplita sa pagtubo. Nya diha sa atong pagtubo, ang atong klase sa gugma nga ato gyud untang kabuton, mao nang giingon nga selfless love. Selfless love nga mausay klase sa gugma sa Dios dinhi nato. Nya, nanay nahitabo ni San Jose, naginahinay na siya kat-on towards the end of the gospel reading. Iyang gipadaplin ang iyang laraw, iyang gipangasawa, iyang gipadayon si Maria sa iyang balay. Ang iyang laraw, wa na, padaplin. Andam siya nga midawat kang Maria sa iyang panimalay. In that way, ni mature si San Jose sa iyang gugma. Kita pod unta, mga igsuon, as we continue to grow and as we continue to move on, diha sa atong padayon nga pagpuyo sa kinabuhi, hinaut dili ta mapulan og kapuyan nga mutubo sa paghigugma hangtod nga duol-duol na ta sa gugma sa Dios. Hinaut pa unta.